Pamagaya mintingan rin irugi nga ibasa. Di pagkasalitaan ni Lourdes. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, numaminsan, kat talaga nga ti kwarta. Itinasken nga kasapulan tapno magatang kanyaman na kasapulan ti panagbiag. Anyaman na kasapulan na kayat mo agatangin. Nakaanado ti magatang. Nakaanado ti tirumbeng agatangin. Nakaanado ti tirumbeng nga kasapulan ti tao. Ngimori kasanot ayat, noon kwarta nga igatang. May salaeng manunay nga tricycle driver ni Simon. May hindi manunay nga sales lady. Nagayan ayat kami, aging nga nagkalaysa kami, idi adda nagpitpitik, idi saklot ko. Gabuti tulong ka nang itinaganak ken kuana ken kakamsat na nakabalay kami manunay iti gagangay lang ang balay. Sementado man manunemi iti dingna, datar na, nagatap man ang paiso manunemi iti galba, ngayong gagangin lang ang balay. Balay tinakurapay. Magipaspasada manunemi iti tricycle. Kantong kasta nga agapo nga nagpasada, dawati ka siyempre. Masapul nga intringgana iti napasadaan na. At ang dumadagadikon daw ay manunay mga kurang, garang nakanot sigarilyo, kan kimatang kanon ti ara. Tumultulong ako ngayon manunay mga babae ni Tiyanyaman na pamuspusan. Juan. Aging kang naganakak, may sa duwa talong anak. Marik nami at talaga tirigat mi. Malaksit nga tricycle driver lang ni Simon, manunemi, ado pa kati papapanan na, pasari tumulong ang mapanit, talon, makitalon, makikalap, nasi nagkam ti baybay, ken kastamatan agkarpintero, pasaremet sumurot nga mapan, iti bantay nga mapan aganok. Aging ka manunemi nga dimteng, ti alawig anang duprak ti biyag ni. Wahin manunemi. Naira na idi nga awan ti kuryente, rabii, blackout. Idi sininjak siyempre, kandela. Ti magadakas manong nemi, naturugak. Makapuotak laengan manong nemi. Idi maor-oram meten ti balay mi. Maor-oram ang asinan manong nemi. Juan. Riniin ko siyempre, ti asawa ka. Numunat na nakainom, medyo nabartek ka ready nga rabi, manunay. Nakalalis to, manunay mi. Ginagwaras, kandi makkel ti apoy, gapungarod, tadapig sa idi ti angin, manunay mi, sakit awan kuryente. Manunay mi. Idi makariingan ti asawa, natalimpungaw. Ay, ano po mas masamak? Impyerno matin tayo. Di kita anak ta. Masapol ni isalakan din kita anak ta. Iluar ta. Manong nemi, sumagmanulaing nga arwaten mi, alikamin mi, iti na isalbar mi, agrama na kang runaan ti biyag mi. Ti biyag di kiti anak ko, manong nemi, biyag mi nga gasawa. Da John Shirley kini Cherry nga anak mi. Uwan manong nemi, dimteng man ti bumbero, ngam kaputan na salasal ngamin ti lugar mi. Awanin. Nagtitinulong kami man kadagiti karuba mi, ang sib-sib ng talagang awanin. Lipay ti abagak, kastamat ng ti asawak manong nemi. Kaya nakakukut, nga sila natutukan na bisukul manong nemi, dagiti anak mi. Ni June kunana, Mang,
Umot din di balay tayo. Nauuramit ng namin pinsan. Ginagura nagtasawak manun na imi. Di bagak na baybay akti kandela. Kapungarod ti awan kaawan ti kuryente. Kinunakmat kang kuha, nasikaman kami. Karagat mo ti uminom, nga mabartek ka. Nakair ti turog mo. Nagpimpin na basol kami. Problema min manunemi nasa dinno edi paparami pakibalayan pailaeng kabayatan nga ipamuspusan min tumanin ti mangipatakder ti balay. Napangkambaylan nakipagnaed manunemi iti karuba mi nasiyat man ti panagpuspuso. Aging ka manunemi nga nagpatulong ti asawak iti gobyerno iti ilimi. Kadidi, ta sumangpet manunemi ni Simon nakalugan iti van. Nabintas nga lugan. Manunemi. Iti dumsag, nagitak ni Simon. Bakit? Lourdes, umay ka. Yama mo ka kini boss. May sa gwapo manunemi nga lalaki na pudaw, natayag. Iso ni Boss Romel. Agdamay ta nga konsehal. Itiili tayo ni konsehal na Boss Romel. Ay, mo kayo sir. Boss, binutosan ka edi. Ay, thank you, nakasta. Amang ko din na pasamak ka na kayo. Imay ni Simon, iti yung munisipyo kat nakita na. Baka nakati problema na kita. Nakaigamit na oraman. Uwan, boss. E ito kahit mong pangindison mo lang ti baro ng balayo, Simon. Boss? Hindi mo lang dati. Kasi mo lang katakil. Kabasit ko na ko. Awan no. Depende nung kasanot na maumong nga tulong, boss. Luwag balay ka mo lang ipapasumol nga balay. Tinarigat nga mauram. Nagliwimot kami ti asawak, boss. Saan ako napabasulan pa yun? Alala, hawanin ti pinabasol. Siya akong ti makaamo, no sinot mang kontrata. Ha? Siya akong tagpaarami ti plano. Amin siya kami, di ba kamo? Amin na magastos. Kaya ito na balayan yon. Adanton salaset na. Ada TV na. Ada rep. Kaya na dumapel kaman. Boss, kasano nga na mapasamak ti kasta? Siyak na makamo nga ron. Awang ka di pamati yung kanyak. Di ka di mamati kanyak. Nga number 1 konsyal, iti-ili tayo. Mamati kami, boss. Sige. Basta, siyak ti makamo. Ento no, Lunes, marugyan doon ti balayo. Amin nga building permit, siya kami ti makamo. Nakasaysayat kayo hapo konsyal, Boss Romel. Ket nakitak manong naming loktan na ti clutch bag na nakiktutak edirwar na ti may sa bandel nga kwartang sagsangaribo. Simon, igatang mo ka na kitindan dumapay ka sa pulan nyo. Arwatan di kita anak mo. Arwatan nyo. Awan tinaalaw yung mamano, di ba? Inawat manong nemi ni Simon nga asawak. Nakitaklat na kalawlawag, nakabandel. 100,000 pesos. Alakay, alamon sa mong ibabawi. Mututiig gamakon. Rinapsut ko pegid din manong nemi. Ay, boss, siyak ti babae, siyak ti kahera, di ba? Pero bagunay. Ngayon, ko madlakin ni Simon, sana itidgan ka. Yung sa mumatang nga na oray inted na silang pumadlatan. Ang mga na babaeng boss. Basta siyak ti makamo. Nakapanawan manong name the Boss Romel, agraman ti driver na hindi takaslasang kampil na pala mamatikin ni Romel. Ala, Romel, ni Simon ko na kuma. Uy, mutahin, ba't ito kwarta? Karo kaya, ikakamang pa lang papudutik pala yung bursak. Kasi ganti ka ti 100,000. Yeah? Kasi kabangbang na, may isang bundle.
Abay, bak nang dadyan ko konsyal. Kada silang lugan na. Malagip ko lang ako di eleksyon. Iso nga nag-number 1. Nag-asam tas ang haribot pag panagitid na. Itunggal butantes. Ang pangorot awan na raman, Ada intinda kanya, hindi. 2,000. Apa hindi mo itub kanya sa ngaribo para kanya? Saan na nga lagi pinadalang ordetan? Manong Nemi, nagkukuyog kami nga giina. Agramo matan kini Romel, dakam sa nga pamilya. Napang kami na naggatang terawatan mi, Manong Nemi. Kadgabo to talaga nga adda kwartami Manong Nemi, kastaon na matan panamalang manso da kita anak ko, tigim matang tikayat da, napipintas nga rawatan da sapatos kada dumapan. Oen Manong Nemi. Edin to, taniya, Simon nga sawak Manong Nemi, kagangi lang, wala pantalon, t-shirt, tanda dumapay, din na. Abi ba si tagatangem? Kat na oram arwatem. Oh, itad mo nga kas. Ano? Ti para kanya, itad mo akas. Ano nun ti kwarta? ti kwarta, kasapulan ti tao. Nagrosarya kami maten Manong Nemi, kimatang kamatan kat tibagas, kat basbas daon ni Nana Insa, nga nagtarusan mi, gabuta, at ginatang mi, ay, Lourdes, nangarain ti, in shopping yo, kat in grosarya yo, ha? Nangabak ka din ni Simon iti sugal. Ni Nanang samat nagsusugal ni Simon, Abay sa nagsusugal, dati nga sugadorisuna. Ang mamuksunan at takad nga ron. Sala nagsabda nga nagsugali, di agad asawanan. Kasta ka di, diya ka mo, susugadur da ita. Nangaroon na makigam di kwarta na ita. Tala pagsusugalan di na. Oo, abay. Baka napanangarot insugal na ti kwarta nga, hindi ko kingkwanan na. Kisigurado da ita. Uno saan kat, laban na inaiban di barkada na, nag-iinom da. Baka no, dapat kaduada nga chicks. Sa nga tamit nga marami ti asawat kasi dyan, no, adda arak, adda sugal, adda matin babae. Ang basit mo ti kwartang ito ko kingkwana. Nangalan nyo nga minay ti kwartayo. Indad ni Konsehal Romel, Nana. Dati, imay nga nakalugan, tinapinasalugan. Ni Konsehal ka di jay. Wala na. Kaya napinig ka na kayo. Tulong na ang about nauraman kami. Kaya na, madamdaman lang, baka into lunas ka no, Nana, adan may patakder nga balay mi. Ni Konsehal Romel amin ti makaam mo. Jesus, namayat man. Kit ka sa nga balay, dakil ka din. Una, kumpleto ka no, supe ka nun ti gumatang ka na giti, alikaman, iti uneg, salaset, TV, rep, ganda dumapay. Naggasad kayo. Gapay nga arami din ni Konsehal Romel, ti kasta ka na kayo. Tulungan na kam nga rod, Nana. Oo, nang, kasla sa kalakman nga mamat. Nabartek ti asawa kasi mangpot, kadi di nga rabi Manong Nemi. Nang ipanam ti kortam. Ngindod ko king ka. Panagkalanda siya. Korta. O, problema ti kwarta bakit? Addan tumanin. Addan tumanin? Addan tumanin itid ni Konsehal. Ngayon nang ipanam. Kaya naman sa bulsam. Manong Nemi, 2,000 tinabati. Kat manong nang ipanam. Nakmanin nyo naman. Nagato nga inuwan ko man. Napang ka nagkasugal? Kaano pa nga mong susugalak? Dati nga sugador ka. Nung kumana na parang nagsusugal, agpat-pat na kumaa. Siyempre, hagang nga tamat na agpat-pat na agabot ay impahabak mo ti manong ribong intad ko king ka. Di ka kalagkang rin. Ang dapat nga nagmambanukan di ka. Kituray man pa'y.
Simon, paisugam ti ko kuna nanain sa, sugadur kagayam. Baka madamdama, awan ti magdanagam. Agkadwa kam gani Boss Romel. Kitam, intunulo na si Pepeso na, at doon to di kiti umay mangipatak na rin ti balay tayo. Kadagpaiso manong nemi. Nakaaduda manong nemi. Ora dala 15. Kit binimantay mi din nga binuibuya manong nemi. Kit, amo bakit? Nakalawlawa, nakadaktakil. Kita mo dyan plano. Kita ma. Ayun na. Dito na eh. Masapol may display dito kang plano. Opo. Milyon tibaya. Balor dito eh. Nga balay ta, bakit? Susapo ko sila sa mamati. Apeng arami din ni Boss Romel ti kastoy ka data. Apeng katawa ka sa Simon. Awan ti magdanagam. Nasayat da dyan nga tao. Oh. Ito na madamag da. Nga kasi tinaramid na. Sigurado ang dadayawan na tao. At namin rantahan nga tumarang nga para mayor. Ito yung sumarnong eleksyon. Kahit mo sawan, basta ada mo oraman, patak na rin ang kasto ka balay. Siguro. Uno adda kita marmarpog ti balay na kita patarimaan na. Ay, di lugan ni Boss Romel. Sula dyan. Oo, may natap no paniknikan na nga talaga nga marugyanin ti balay tayo. Si Mama ti asawak manong nemi ore na sinaluduan. Boss Romel! Thank you! Mabuhay ka! Konsyal, lagbalik nga para mayo. Abalik ka itong priority hili. Shhh! Sagro na yung makaringgor, Simon. Mabayag pa eh. Ay, makatawan lang yan, Mayor. Ay, Boss Romel. Ano, mamati ka yan. Narugyanan, di ba layo? Mamati kami, Boss. Ano, napanggayon nag-shoppingan. Ewan, Boss. Maragragsakan na kita anak ko. Graman ka ni bakit ko. Ayan. Okay, pimintas ka matan, Lourdes. Medyo gimatak kada kiti make up kon. Dapay naritos mo. Awan hindi Gagangay boss. Lagit maragsakan nakata inosaryo mo't laing ususto. Medyo ko kata kayo. Awan gayam. Romel. Ay, Romel siya. Romel gayam. Simon. Boss. Sumurot ka. Dapa pa lang tayo. Ay. Diyak pa nakarubot mo. Iyalis to mga agdi ko sen. Tepe lang nga, ang ungutan ka nga, agat arak ka pa lang. Agdi ko sen, babaglo ka. Di ka gimatang teruwatan. Aman boss, isuot mo, nagpagwapo ka. Ada pa panan tayo. Lourdes, alike ni lakay mo tapno, deserbi ng tultulungan kayo. Alay ko nga bodyguard ko, may sama ka di bodyguard ko. Hay, di ka tagsweldo mo ka, boss. Katuhin na. Amin ko magjagsweldoan. Manong nemi rabiin idi sumangpet ni Romel. Imbag tasang nakainom. Awan tagat arak kamot na nabanglo. Intulong ka mismo manong nemi dan Boss Romel sa damay lapim manaw. Oh, ana, kumusta napanan nyo? Napanan nyo? Dana doa, napanggam na kidaya. Kasla artista ni Boss Romel talaga. Numuna ta. Adot ibunbunong na. Nagibunong ti kwarnan. Hampay nga kampanya, gibunongan. Kahit kasawan na, paala nga paala. Pakasar, nanganak ti kasar. Isugayam ti naggastos iti padaya na ta kasar. Kitam kadla nga ya. Abay, pagnang. Adamat negosyo na. Anyang pangalalang ang tadong kwarta. Tsama na mo. Tigat laing na nagdakkel ti ba nagpustahan ti kuweteng. Anya? Hukin. Ribu. May pustahan na ta 10,000, 20,000 ti may isa lang ang bula. Asus. Ngora no mangabak. Agad no mangabak mo. Dakit milyon asi ka. Baka kat nangabak ti kuwetengan niya. Uno, iso mismo dapat po kuweteng. Tsak manam mo. Ken, bakit? Inikanak manin. Ito yun. Hush! Saka bandel manin. Fine. Ay, mati. Gurk ka. Amay, inik ka na ka manin. 100,000 manin. Ala?
Ti amo kinagit, ipapulusan na lang duling ko. Iti isublik. Kuhamon ko na. Susamo. Romel. Ay, Romel. Simon, mapagsinsinukat ko, tinagan nyo kini Boss Romel. Alam mo tayo na. Nagudwata. Ha? Ano nang 50,000? Basta gudwata. Imbag pa at imbagakin ka. Kanya? Rantak pa gidi ang ibagakin ka. Dadi mo pa ka sa pulan. Diyak kaya tikasta ha, Simon. Magilimlimad ka kanyak. Tapno aday sugal mo. Tapno aday babaim. Shhh, takari. Makalinanin siya. Alam gudwata nga rod. Alam mo tayo kaya nagudwanan. Ginudwa naman ang name. Hoy. Manipod mo, hindi makikigay mo konti kwarta man ang name. Siya akong tagpamerienda, kanagiti ko ubora. Imbes ko mga saan ata. Kinontrata damit. Patpatang mat na, ninanain sa tap no may ayaw mat na, siyempre, ngagang kapila pa lang tibalay da. Kalpasan naman nun, may nagpailiak, na panag iti bangko, nangupan nag iti bank account ko. Masapul mat nga nga, kasalamat matak. Ang mga no, bigla nga awanton ni konsehal, awanton ni Boss Romel, kata awanton ti mangtad ka na kami. Walang, dakil nga talaga di balay mi. Paanong name malmalpasan ti balay mi? Kan ado di kiti mang daydayo kan mas daaw. Lordas nakabalay ka di kas nakadakkel. Adag ko na. Babaen di tulong ni Boss Romel, nana, para mayor to. Kasta ya. Imbalayan na kaya di kas nakadakkel. Dududwa ka lang agbutos. Ayat na lang butusan nyo. Ay, ikampanyamin tumitin na. Ay, no saan na kami ngamit apang gusto ng balayan tinakil. Ay, amin tumit ngibot butos. Ninanamit. Adamatin balayon yung kasapulan. Ay, tingarod lakay mo. Sumursurot. Nagbalin nga bodyguard nan. Kang kanahin ng umay dagasin. Agmalmalim da, pasarabin ng gawid da. Susoldon naman. Katuan na. Sobrang nga sweldo. Nagadot kwarta na siguro. So nga, kasi dyan ti managidad na ti kwarta. Bakit na siya at ipanan yung ti kwarta yo. Kaya idulduling ko Diyak lang mo kinilakay ko, ipanan na. Baga isugal na, chicks na. Ay na sa apo ay. Haman na sugodor ti asawa. Ay na nga saan? Nakamkamang kala dito ay ang mamumiunay ni Simon. Kinapudno na akit check boy pa na yung asawa. Patpataksin naman ti asawa. Nga bali ako, isugal na nalakit pag chicks. Manong name nalpasin ti balay mi kompleto. At dapat hindi kiti katre. Kudsun. Nakaw. Gusto ko nito nagsak di kita anak ko. Mamang, baknang tayon. Rich tayon. Nagpindas balay tayo. Sagay sakam ti kwarto. Omo, da kudsun. At dapat TV ito nagti kwarto mi. Opo, yan dya kwarto yung kinin papa. At da CR na, nagpintas. At da penrep tayo nga dakil. Pintas tayo lamin saan tayo. Sa laset. Opo, nagamo. Di ko na makaringgor. Mang, nasihat unay ni Boss Romel niya. Kaya din doon nagbutos kayo ito, butusan yung tumatisuna. Pintas gayam, mayat. Nagbalimatan manong name na palangwad na kita anak ko. Uwen, namuna ta agarwat na kada kita ginatagda na pipindas nga rawatan. Napamad na nagbasa manong name. Anak ko, ure kasto ti kasasad tayo. Bigla tayo nga, napintas ti biyak tayo. Kaya glaslas to ka. Kaya palangwad. Napastos, napalangwad naman kami idi. Nakurapay tayo, isuda baknang. Palangwad tayo sama mga kastat mabilin na ko. Still nga, singsingpat kayo. Pas nagyutag basa. Ni ba'y Boss Romel manong name iti nagkastos ti padaya.
edi mablesan ti balay sakbay ka nagnaid kami. Nakadado ti imay manunay mi kabuta adot makan. Nakarkaro pa yung tiyak mawatan. No, presidente ko ma, mayor, no, gobernador, congressman, konsyahal lang manunay mi. Kang kanayon din nga kuy-kuyog pa sa raya saan mo tinagaw awit ti asawa. Buwan, yung katangan na kayo, inikanak pa, manunay mi ti cellphone ni Boss Romel, at dapat yung cellphone ti asawa. Pati di kita anak mi manunay mi, makapagka-communicate kami. No, kastasan ko mapasangpet, manunay mi ti asawa, tawagak. Simon, ayan mo. Edak dito yan ni Boss. Hanggang mamati? Boss, hanggang mamati asawa, handa ka. Adak dito eh. Mangikon tumatin ti Timek manunay mi ni Boss Romel. Tordes, sa mo na ibang panunutan ni Simon. Basta, ada dito yung asideg ko, at atisibay ko. Awan ti problema. Kastad bodyguard. Wanang sambatan nga agaw-awis, boss. Ha? Agaw-awis? Agaw-awid ko na ko ma. Mailiw ka keng kuwana. Simon, usaram da tulugan din, agawid ka. Mailiw ka ng bakat mo. Nangig ko manong naming yung bagana. Hello, Lourdes. Simon, agawid ak nga, ha? Maray na. Paglugan ng nga, tricycle, iyawid ko na ito lugan ni boss. Nagadot lugan na. O na 5. Ito't napikid di ka dyan may saan nga kuka ko. Sige nga rin, tumaya kon. Inor-uray ko manong name nakabaybayag. Ada yung katayan na ya. Nagbayag. Inawagak manin. Unattended ba sa cellphone naman? Nagloko mo dito nga Simon. Nakaturturugak manong name nagor-uray. Parbangonan manong name idagrang cellphone ko. Hello? Yung mga nilukat ridaw. Ti gate. Ha? Awatol ba ko? Api katala ka ng amin, inururay kay tayo sardang pa lang. Nabit, alas 11 tayo, ururahin ka. Wala na. Umay mo na ilukatan na, kat ni. Napang ko yung lukat, manong name, insarek na, tilugan, ngakuka ni boss na. Kung namalit na na aking kukuan, tiloko, nakalaslas to. Api ita ka lang. Naidagasak dyan. Jay! Minatay. Napanak na kayo minatay. Dadagat pasit parang yung kampanya kini boss. Anong parang yung kampanya? Kasi nung ba magkamanginatay, adot madalo mo dyan. Siyempre, isang saritak mo tinan ni boss nga para major to. Get? So, gadur ka nga talaga, la. Anda intend ni boss kang ka, nga kwarta na pamamarin ni sugal. Baka da pa yung babaem. Tagtakarikad. Ano babae? Kanayo na kadakin ni boss. Yung baga pinalubusan na. Mailiw ka. Itay kumaa. Naghawid ka kumang sikod. Galing kang bunumugan ang toothbrush and pagustuhan ka. Diya kaya. Kahit ko lang ang mamon, arabidom na talaga. Kasi lakabala kimpetin nga, tagka kinibos mo. Hindi ito eh. Hindi mo may kayat. At nabalay ta. Kakanain ka kanti kwarta. Ano problema? Kahit kumatla dati. Ano na dati? Nagkakaasi ang mga saksakat tibiyag tayo? Sus ha? Agyaman ka kay di ata dimting tibiyag tayo ni Boss Romel. Ngayon pa naman ti kwartam. Agad tumanin Gagangalain nga, panak andingay imbang ka. Kahit 50,000 tinabak. Anya? Ata 50,000 mo? Intentibos ka noon. Sus, hapo Romel. Namuta Romel. Simon, tinagan ko. Ay, mapagsisino ka ko, tinagan nyo kay ni Boss Romel. Maturugan. Hindi mo kaya, di maturugan nga doon.
Nagkapagagaman. Nakabimbinas na ito yung katreta. Oh. Nakaluklok na kudson. At apay TV ta. At apay CR ta mismo dito. Nagkapo amin kini Boss Romel. Ano pala kayat mo? Mamuak lang chicks ka, kitang patayon ka. Ano nga chicks ka, magpagam? Ang abali ang sugal ka. No talaga mga datat na kay Ruamang bidi. Di tatang data kawartam ka talaga masuli sukal-sukal. Ngayon saan ka langin nga chicks? Tan maramidem dita. Talagang papatayan kayo. Ngem, nakadakdakkel nga ngem manong na ini. Adumat na kiti mga dandanon kanya, nga damapansar sa rungkaran ni Romel, manong na imi ti may sa nga pagkasiraan. Saan lang nga may sa kano? Dua. Idudumteng da manong na imi kini Boss Romel. Sinalangad ko nga dagos. Jakon pinanunot nga dap ay amis mo ni Konsehal Romel manong na imi. Babaero ka ka! Anik! Punalakin di. Maaramid mo. Uri na ka no doa. Tsak ka di ba't imbalakin kayo di? Nasa mo na ang inaramid ka papatayin ka. Hey. Eh naman pas pasabak ka Lourdes. Boss Romel, pasensya kan. Daag pa eh. Apaim ni Simon. Ano problema mo? Nada ka no babae na boss? Agpeso, Simon, boss awan. Boss, ano nga amin ikantiado nga kwarta? Isot pag chicks na eh, maanang pa na isugal. Estrella, kasi nung masango na pala ti papanag chicks kita kang kanayon kami nga kuykuyog. Baka no, hamata kang kanayon, boss. Ano anda pang ibaulak kang kuha na kita, mapamansigod no ka. Isot mang drive, itilugan mo eh. Itilugan ko. Haman nagbabayag no, anda pang ibaulak kang kuha na. Maminalaw na maminanola ang boss na di mangidara sa kunada. Dumagas, idaras da, kalbasan na. Agtungpal ti bilin ko keng kuha na. Saan dumatlaw may sangan niya, kasta. Aramidin na kasta ka di, Simon. Saan, boss? Makaramid ko kumapilang may ipanak kumapilang tipigsak. Sa bagay. Lourdes, ikatimtan niya man na panagim-imon mo. Makadadail dahil at relasyon niyo ng asawa. Basta siya makamu iti asawa mo. Nga magsusugal, boss. Gagangin, mapanmakianding nga yan. Basta rin dagkuyog kami nga, magisugal ka mga dua. At damat gundaway nga mga abag kami, madadumat nga maabag kami, hanga bali, adot kwarta dita. Basta saan laki nag-chicks, boss? Nag-chicks. Padasan na siyak timang papadak ang kuwano nag-chicks. Boss? Papatayin na nga dua. Nag-chicks na ito nga Simon. Hindi mat, boss. Alala. Ilakon. Ano nga tano, dito ay ako nga maturog. Adamat guest room, sang kari. Ay, kaya na, boss, sabi ka din nga saan. Patasin mo't kami nga umihang pa, so umihan dito ay. Wala kita, napintas mo, dakil mo, tagaputa, asik kang arti ng iragalo kada kami. Ay, pinuting arti yung guest room. Sa daglaing iti, abay iti master bedroom, boss. Ay, sige. Romel, boss, hinggalan di class bag ko, di logan. Tay driver nga, boss. Sa alin nga, ni Romel, pa naka-driver ko pa yan. Ni Simon ko na yung boss. Api nga tama pagsisinukat ko yan. Manong naming nagdagsan nga clutch bag na paninala ni Romel sana intet. Apa itat mo kanya? Itat mo, isarap mo yung kwarto nga pagturugan. Kompleto ka di madlayan, handa madlang ulas kan na pungan. Kompleto, boss. Kang kanayan nga madaldalosan. Very good. Okay. No may katan yan. Yaman ng imon mo. Mabitlayan, ha? Kwarta. Boss. Awate mon. Baka ibabawik.
may sama rin nga bandel. Kaya manok kahit mo nga bandel. Ay, ato ito yun, boss, 100,000. Hmm, papalaing dito. Pa, uh, fake? Haan, kwarta lang, papalaing dito. Manong name nakastrike ni Boss Romel iti kwarto ngayan na. Adakan man ti manong name kaniya Simon iti kwarto mi. Di makitak nakabungbang ti. Anya da kita tatapusan. Iti na pang ko inala na clutch bag ni Boss. Ang alaak. Tinakawam! Ana madlaw. Araramidam ti kasta? Malaksid edad na. Namino ka. Alae ka na madlaw. Taktakaw ni boss mo. Tanya may iba na mo ti kwarta. Di ka nagtagtag rin. Talagang ang chicks mo ala. Shhh! Karin ka. Inig ka nakadikwartan, di ba? Uwan. Simon, kasla, diyak kayat ti kasi mo paspasamak. Anya? Di mo kayat kasi mo paspasamak. Kawan. Tapay. Nadahantadak kalabalay. Awan ti problema ti kwarta. Isuksugal mo met. Pagchichicks mo met. Awan problema. Adamat itad na ka. Makamu ka mat na. Mang diskarte no. Pangigastuam. Isukal mo met. Unuan na. Oy. Hamulang yung lalaki ha. Dahil ito. Awan dahil dati panunot ko. Kasing payat ang katao. Kada-kada anak tayo. Siyempre, kompleto da. Sobra-sobra itid ko kada kawadang allowance da. Mapandagbasa. Simon, no adot malala makwarta sa mo itsuksukal. Amoy chichiks. Itad mo kanyak ta ibangko. Bangko? Katuan. Sa apoy. Ano nung maturog ta kwarta miyan ta bangko? O saram hanga balit at dantulat tamanin. Nakaturog ka manong naming ngayon tsaka mo no apay nga nagriingak. Nakariingak. Awan ti asawak. Napanan ni Romel. Romel man rin, ni Simon. Datat CR? O mat. Glowot to eh. Bimangunak manong nemi rimwarak. Napanak iti dining room, minumak. Abanang kusinirip manong nemi di kiti talungan nak ko. Kadag iti kwarto da. Di magbaga kadakwada nga sandang ilalak. Dahil mas maturog da. Nagpintas ti turog da. Nagpintas ti kwarto da. Anong name? Napanan ni Romel. Romel manin. Napanan ni Simon. Di kasi ito yung oras ah. Alauna ti parbangon. Gore ka. Nupuk kawak. Namang manong nemi nagturong iti guest room nga ayan ni Boss Romel. Adamang mangin ko nga. Asog. Kasla. Madama nga maromansa. Ada nga ta. Ada nga ta. Intugot na nga babae. Nga kinaduan ni Boss Romel. Sus. Kore ka. Imposible. Manong nemi. Napang ko inalit duplicate ka tulbak. Duplicate tulbak manong nemi. Sinapol ko ti tulbak. Nakatakandag ito ti tulbak na ya. Dahil nga kwarto. Kunak manong nemi nga kiwi-kiwar no na nga tulbak. E di makita ko manong nemi. Dito tulbak na. Nagtadarasak man lang nagturong iti guest room. Tinulbak hak.
Ininahit ko ang lokatan. Ha? Ako man tikadwa ni Boss Romel. Nagkuti manong name Indrikap ko matladagos diri daw. Lourdes, si Kadeta. Nakita na. Lourdes. Linuktak diri daw. Boss, sorry. Nagdisturbok ti turog yo. Apa yung problema? Alipatang inlak. Wano tunul ba kam? Ano tarantang ka niya? Sir kam ti kwartok? Umay ka mangala ti kwarta? Saan, boss? Sa bulag ngamin ni Romel, ni Simon, nga sawak. Kailangan ko maumay dito. Sorry, boss. Sorry. Ikadamdan yaman nga mading atap mo. Makaperdi deta. Sorry, boss. Sorry talaga. Sige, irigap ko. Naiilak ko, boss. Irigag subli ako ni ti kwarto mi manon ni adad dito ni Romel. Romel? Starbat to. Ano ba kaya? Nagkapon nga niya. Nagpukaw ka itay. Sinapol ka. Talasaw o tagtagayin ng kansa. Saan nga mabalik nagtagtagayin ng pak? Siriri nga. Maturog kan. Doon yung problema. Pag gusto na mangarod. Ha? Pag gusto na mangarod, kunak, namayagan na din ang udi. Maturog kan. Abitin mo kaya't. Ang kasawa ta. Mahilakot kan ka. Kinunak man ang name inaarakop ko nga binisbisito tal na di ka man. Bakit? Hindi mo kaya. Manakmano ka. Ano kung nakamanugam? Ano ito nga angot mo? Naangot nga magbagam. Kalanglang si ka. Kalanglang si. Sabi nga, madlam mo, turog kang kunak na eh. Bimangon manong name. Pamanam. Nakalidaban nyo. Siguro manong name ba nagbugko mo nagdigos. Nangikot ka sa kasti shower manong name. Nagdigos ng peso. Mana dyan, ako tinalangsing. Kasla, sanak lagi di ka nagbidot. Danangin ko nga gas-asog itahe. Iti kwarto ni Boss Romel. Nga awan ti asawak. Diyos ko, bakla ka din ni Boss Romel. Kursunada na ti asawak. Agdarling da. Iti rumuar marong na iti asawak iti banyo. Ginuyod ko nga dagos taktiyag na tapno. Umasadig kanyak. Orela na paida manong na iti kama. Anakom! Di ka lang mabain. May istorbo ti turog ni boss. Kasla kayat mo ti gulo. Simon, dati naangot ko keng kaitay sakbay nga nagdigos ka. Amok no anya ti angot. Isprimsel! Ano talaga pagbagam? Bakla ni Boss Romel? Nagkasya ka ita, di ba? Iti awang kakit na pangkat silad na. Sumardin ka, baka namangag na ka. Romel, Simon, kaya na kasto yung mapasmasama. Ano ang arti kahit mo? Agbabae? Kahit mo masawin, talaga nga maturok ka. Kaya nagyaman, dimting tayo, dimting isuna, itibiyag tayo. At ako makasto yung balay tayo. At ako mamigama ang kwarta. At ako maitid mo nga doon ang kwarta ka nagdaanak ta. At ako mga igatang ta ka nagdarwatan na. Arwatan da, arwatan. Ngayon kahit kung maamuan tipod mo. Bakla? Kapi,
Saan nga bakla nila nga na? Kasano nang nagbaling ng bakla ni Konsehal Romel? Maturugan, kahit ko umamuan. Anyat istorya na nga talad. Anyat talagat mapaspasamak. Mangig na ka. Ang dalang ti abe ako artiso na. Diyak makaturog. Aging nga diyak malawlawagan. Anak na talaga istorya ka na. Diba kabuan ti kwarta na. Sa nga tinegosyo na. Ipapawit. Dito may isang ipapawit. Anak na. Kamsat na. Nag-anak kang na. Sigon ti istorya na. Ada darling na bakla. Isang Briton. Ada ti abroad. Isot agi pawpawit. Napadasak, naparagnak akon. Dua ka mga mismo. Napan nag-withdraw. Milyon ti withdraw na. Ngay pawpawit. Ni darling na. Kahit mo sawan. Ada darling na bakla. At ang orga nagbaling nga bakla. Kasta ka no. Lumakit araling nga di bakla. Nagbaling ka man da bakla. Hindi kat bakla kan tumiten. Gur ka. Depende at tao. Diyak ayat kastoy, Simon. Kahit ko nagsubli ti dati. Diyak kayat ti kastoy. Diyak kayat. Ngam saan ko nga naanawa manunemi ti asawa. Kaya nagpaiso, talaga nga ada chicks na. Tangisot, pag-ipanan na manunemi di kiti ited ti bakla nga bus na. Adala nga ro din di bakla. Agsapol pala ito susto nga babae. Ili nito tanabayagan manunemi nga sa anak nga tinagi ko. Nung taglalaki akmet. Diyos ko, huwag naman. Saan ko man nga iramraman pa di bagik. Ginon ko naktinakam ko manong nemi. Gano'n to saan ko nga mati pa, ti asawak manong nemi, tada dun oras na iti pa nagkuyukuyog da, iti pakla nga bus na. Nukasta nga sumangpet. Kakaiso na nga sumangpet. Kaotag nga dagos manong nemi ti bulsana. Nutot kwarta na alaag. Ano nun? Iduling ko. Ipanam ti kwarta nga itad ni boss. Isugsugal mo? Ichichiks mo? Ang magdanagan. Dandanin ti eleksyon. Dakdakkel to a kwarta ti amin. Kadagpay sumanon nemi. Timarag nagpilak. Akas timaraga para mayor manunemi ni Boss Romel. Madudig di kakadwa na siyempre. Kang runan na unay ti asawa. Taiso ti overall coordinator ti grupo. Ti grupo da Boss Romel. Idi may na dito barangay may manunemi. Masiputak na talaga. Ora lat sagtatalo ribo ti panagited at tunggal butantes. Mahabak nga ta. No kasta nagsasarita kami manunemi kadagiti kalugaran. Pagsasaritaan mi may panggip ti politika. Ay, Lourdes, dakay nga tan ti kaaduan, tinig ka man na kwarta. Ni Busyo nga para mayor. Ang asam ta, talo ribo ti tunggal butante. Ay, susabo. Kadakay nga eh. Nalpas ti para kada kami nana. Gabot inted na yung libre di balay mi. Sa bagay, sa bodyguard na nilakay ko. Takil mati sweldo na. Nang narunaan ito mga abak. Ay, susapo. Kasi di nga panagitid na. Apo na yan. Maabag ka talaga na ito yung mga mayor.
Nugas na nga sumangpet, ti asawak manong nemi isang pet na jilugan da. May sakadag itilugan da. Dagos manong nemi nga karawak ang kuana. Karawak manin. Kasi mga nga data ang bulsak. Dadjaklat sa pagko. Kasunod mapaspasamak. Sikat para igam ni kwarta. Sikat kang runana. Kasano? Kaya edad ko kada kita'y leader mi titunggal barangay. So dagi bono? Kuna. Kasano no sanda yung bono? Dinto papatayin ni Boss Romel no. Sandang itong pal. Alangan mo't nga, da kami nga kakadwa na mismo't mo nagibuno. Nagatuwa nga obrami. Namnamayam nga mga abak ni boss mo. Boss tayo ko naman. Agdadanagan ni Apo Mayor. Nagdam mga mayor. Talagang mapapanawan ito munisipyo. Sigurado? Sigurado. Awan ti bumbunong na. Legal ka nun ti kayo pa nagkampanya na. Patsim nga mat butos na bahay. Din to ta 3,000. First wave lang na jay. First wave? Adan to second wave, kan last wave. Itong dandan dumting butos. Dakdak kalton. Ewa na. Pauni pangalalan laingan ni Boss Romel tikas na kado nga kwarta. Nabaknang ni Darling na. Manong Nemi, ginundawayak mat deta. Nganapan inalat ti klat sa bagna. Nangalak mat 3 nga banten. 4 nga banten, 5 nga banten. Ano ko na deta? Baka may awang gamat ka dito kwarta ang. Sinaum deta ha, Simon? Baka may awanak man. Di kahit na nga sawen, gabot ka ado nga kwartang igam nga nagkapukin ni Darling mo nga bukas mo. Naiawang ka? Manong ti chicks mo? Ha? Laglagi pa yung kaslasaan na kung nga asawa. Kahit no aglalaki, kahit mo? Oh, iba pa yun. Masaktanak. Simon, masaktanak. Sa mula nga nga rami dyan dyan. Apay siya kalman mayat. Lourdes, please. Please. Kadog magpakasyak mat kan kita. Nga isinong dag chicks mo. Pasit na ito itibiyag. Siyempre, adot kwarta di. Adot kwarta? Yung awan na kati kwarta. Isugal mo, i-chicks mo. Saka nakidarling kang kuha na nga mismo. At napipigsan mo ma. Isumad lang ang dinakpain masango. Tanghang ka na yun ka matatyanan. Hardong ka. Manong Nemi dimteng, edi pa nagpipili kaldawan ti butos. Napanak nagbutos siyempre. Ni Boss Romel ti binutusak. Edi na muarte resulta manong Nemi mababak ni Boss Romel. Naabak isuna iti barangay mi nga mismo. Diyos ko, ingamit ng tao. Wala na talaga, inaalad na di kwarta. Ngam santang ang binutusan. Inusar naman lang di konsensyada na siya kayat da. Resulta, overall result, manong Nemi talaga naabak. Tinawagak nga daw gusto manong Nemi ti asawak. Hello, Simon. Hello. Nalpasan ti resulta. Naabak ni boss mo. Ano ba mas pasama ka nita? Sa orin ti pungtot na. Kinabil na pa yun, di dumakakaduhami. Ano nga minti na pasama? Laglag. Linuko na kami, di kiti coordinator mi. Di tunggal barangay. Sadang inbunong di kwarta. Ano nga rotin?
Mapami pa sublin nagti kwarta. Di makadakas. Nagpukaw damutin. Nagtalagpagaw dan. Anan. Sa nga bale? Anong sa nga bale? Damat pala kwarta kanyak. Saan ang ipapaigam pa ni boss mo? Awanin. Nebus ka nun. Pesumat nga nebus. Ultimo nga. Nakaradaan ka na naman. Naatyanan di mangkuna. Ano marunong ka tadakan ka? Sige, nagawid ako. Itadmuntukan niya ka. Damog ide manunemi kat makasangpat nga dagos di asawa. Ngem saan? Nagpatnag manunemi nga nakasangpat. Nadamag kulayangan manunemi nangig kulayangan iti radyo nga dati asawak iti hospital. Diyos ko. Sigun manunemi iti report. Napasamak ka no tirambolo iti may isang sugalan. Diyos ko, di magas pala nga minti asawa ka na pa nagkisugal. May panggap ka no manunemi at ka no pakainaigan. Dita nga rambol iti kalkalpas nga eleksyon. Nagtitinulungan da ka no manunemi iti asawa. Nagusak ka na pa niti ospital manunemi. Manunemi. Inuwada ni Suna iti emergency room at ni Suna iti may sa kwarto. May isang nurse manunemi iti magbabantay. Nurse, sika ka din ni Mrs. na? Oo, iso dito ni Simon? Ano ka sasad na? Naagasan na dikiti sugad na. Nakaturog. Grabe, Mrs. Imbaga-tawan ti inaramat na nga patadem. Pang-ur. Mabaling pang-ur di tugaw. Nagagara ti rupa na. Ti bagina. Total na danatok ko la paragpag na. Alang gamang kata si bibihag nakalasat. Saan damad lang nga inuluyan. Hindi makapuot ti asawak manong Nemi. Simon. Lourdes. Dito yung tinaalaalam. Agawid kan kunak. Timbagas ka palang nagsugal. Ada kwarta keng ka na bati. Idad mo kanyak kunak na mamuin sugal. Anat ada ka panunod keng ka. Landanikan na tayo. Ngayon parang ti kwartam. Siguro, to dapay na bati. Baka hinoldapdak. Dapay na bati ti amok. Baka inakubdak nga wanin ti kwarta ti bursak. Makita ti aramid mo. Gapat ti kwarta. Lakad-adun ti panakayaw awan mo. Gapat ti kwarta. Sila tanak linip-liputan no. Tugyot ka, Simon. Dala nga ro din pagsuyam nga bakla. Do pala chicks mo. Sa kamalag sugal. Bakit? Maamiris ko itan. Nakanado nga kwarta. Nag-igamak. Nainurnong ko kuma. Uning inbes ko kuma.
At apay mangibagbaga kanya. Kagata nga inibaka, kay patarangkan ko. Manukuman nga baka. Awan. Gaputan ng kaputisan nga nasiyat. Ginastos mo tinangyaw awan keng ka. Tika dandanan ko. Baka kagit papanawan na ni Boss Romel ni Balay. Laglagi pa yung awan tinagaman ta kapapeles nga agtagi ko ha. Nung nga kukota na nga balay. Dinawat ko dahil ini. Kaya ko anang inyalang-aling na kanyak. Posible ha. Hangin posible dito. Posible. Anyat among pagano. Inagan na keng kuha na agraman ti daga. Pero na di kabutbutin ko. Bakag subli tayo ni dati, Simon. Manong nemi, iti pa nakaabak ni Boss Romel, intultuloy na tinagin inom. Naging gamanong nemi na pasamak, ti pagbutbut nga ka mapasamak. Imay ni Boss Simon. At dan sa bali akadwa naman nun nemi sa anin nga ti asawak. Ti asawak kahit naman iti tagsubli ngim sa anin nga inawat manun nemi ni Boss Simon. Ay Boss Romel. Gabata pati isuna ti asawak kapag pabasulan na nga nasayang digiti kwarta. Kiktutak. Ordes. Ay boss. Ni Simon. Napan ititaltalon, boss. Napan nakigapas. Di mat kahit nga alain ni sunan. Di nakabilitan na pan nagigapas. Di no ko nagti asawa. Saan nga tamad, boss? Alam saan? Napan ori la talo chicks na. Tiloko. Nag-chicks pa ilaing. At da kailangan ro din. Gusto rin Mike dito eh. Rubugyan yun, agrugyan yun ti bakwit. Boss? Anong bakwit? Nalbasan ti panawan nga nagkasera kay ti balay ko. Dikit lang arwatan nyo, talan nyo. Dikit alikaman. Bukwak. Tsak nagatang. Siyak tinanagan di balay, graman ti lote. Awan tinanagan kada kayo. Boss, kunak man ano, intadyo nga kukuha mi. Sino tilaglag ko ma? Rapyo ko man, nakabakak. Alan. Boss, maunay matin ti aramid yo. Aramid ti asawam. Ngayon sa bali, ang kuna kaya ti asawam. Adamanin sa bali. Ikang kayo di makalawas. Ngay tatalaw ito dito nga balay. Diyan lang arwatin nyo. Ibati yo. Ay alain nyo. Ibata yo dagiti appliances. Ibata yo pati lunglungan. Paglutuan. Kabuta nagatang amin di kita. Ginatang ko amin. Edi ta sumang peten ti asawak manong nemi. Tagsaksangit akon. Kitam ti aramid mo. Ano naman yung tiyada? Sardin ko matindag sukal ah. Kahit pinanaw pwede chicks mo. Pinanaw mo na taon itad mo na kwarta ka na kwada. Di makadagas ng kapo dito ni Boss Romel. Makalawas din payuway yung tad na kapayuway-way. Napanawan tayo na din nga balay. Napasama ganda di kung kunakang ka, Simon. Nagsanay ti asawak man unin. No sante nga panawan, baka puwersa nga
guyod-guyodon da tayo. Sige, gurugyan yung nagbakwit. Papanan tayo ngurot itamanin si Mon. Nagsubli tayo kada, nanain siya. Awan ti kwartam. Awan pulos. Dadangarot. Pampanunutik, pagbababoya. Induling ko kuma. Kuwan intod ka kumakeng ka. Dada kuma. Insugal kumat. Imbaba-imbay. Katsika, awan na idulin mo? Adot na idulin mo, wala. Maganda na panunod ko. Umanay nga pagbalay tayo. Nagsubli tayo, gagangay nga balay. Mabalin siguro. Kanadan to pa yung babati. Sige. Warita. Napatasan tayo man ti. Abagbihit nga bimak na. Tila babawi. Pinanawan mi nga paiso manon name kat adu asem parede mas daaw. Kat nana insa ko nana. Kunak tupay nga mi kat. Nana. Agsubli kay dito yayad ko. Magananos kayo. Oray ta mangipatdakdar kamot lang ti balay mi. Pangipatakdaran nyo nga rot ngay. Ninto Simon ti makamo. Kasla kahit may timapan agna di ti highway. Igit ti highway. Kahit ko tig negosyo. Pangalan nyo itangarot ti pagnegosyo. O nada ka din idul-duli mo mat lang karigiti. Igamyo di nga do ako. Warta balasan ko. Ibagta na panunod ko, nana. Mga numaamuan ni Boss Romelio. Kat baka umay na alain, kabuta kwartan na ita. Samot din na. Imposible matin na. Kandak matin kayat ah. Nangalaam ko mga ordi kita kwartan, nga nagkapuking ko na. Nana, saan nga tamat din? Kaya oray baga ng isublik. Pulos, jak pulos itin. Pagsawsawak pag hindi na, ibutak-tak kundi aramid na, pakitaan na, aramid na nga niya. Awan na. Amon ti tao, balasan ko. Kaya dahil tirason no apay, nga saan da binutusan. Taapay na. Amukin. Nagbaling ka darling na, nilakay mo. Nilakay mo. Jesus apo ay, kinamkadlay kaya ti kwarta. Napanamat insugsugal kada in chichiks. Tinguhan ko nadan na no. Saan mo nagmambanukan kat talagang tumayok na hindi mo mapupuutan. Imbag kanya, tatalaga yung duling ko. Alakit barbaring abalasan ko. No saan nanto umay alain keng ka. Manong name alisto nalpas tigaganging balay mi nga dati highway sa the extension naman ng name nga aramidek kung may pasdek nga karinderya. Dagasan manong name di kita agkaputi amyanan mo mapanti abagatan. Erinto manong name tati asawak adadan nga agtricycle agpaspasada yung tricycle. Iti maruganan manong name iti panagnaed mi iti dayta nga balay ken karinderya. Ti asawak tagayap kadag iti pada nga driver manong name tapno di kastagat gumanar ti karinderya mi. Nangalak mo ti duwang babalasang manong name kakaduwak. Graman may sa akaherak manong name. Nangalak pa yun manong name kinalaing ken naimas ti panagluto no nga kusinero. Tinaminsan mali, manon name may isa napintas nga lugan, tinagsarden, ti amok ket customer. Nakigtutak. Ni Boss Romel. Hello, Lourdes. Kita man pala nga baklat tibag na.
Dati-dati kat kasla mga lalaki. Kumusta negosyo? Nasayat met, boss. Nangalaam ti pinagnegosyo. Ken, panangipatak diriyo ti balayo. Kwartak, boss. Kasano ko mga makaiparakder kami no, saan ko a kwarta? Saan ko ka din nga kwarta? Kwartak, boss. Nagkapuan na. Naitod kanya ka kwarta. Anag baling kwarta. Alangan mo't, boss. Guyo dem ti balay mi. Uno ti pasteg ko negosyo. Ay, alala. Saan eh? Imamo ka talaga nagapo kanyak. Laglag di asawam. Katen nyo ko man tigura yung kuana, boss. Tapos nikastagat, adakapya ti tunggal may sakada tayo. Hanga bali, boss. Dandani manin ti eleksyon. Tumaray kan tumanin. Yung santo nga para mayor. Subli akto kinakonsehal. Ay, matuturubuat ko. Guwapo rin kadwayo. Boss, dandani mat mapuko man datan. Kasi laki nilakay mo. Ag-chicks takin din. Di na pala marunag kaniyak. Baspasak lang karot idan. Mamanda ba ilang sagsabot. Sa bali nga minti bakla sa bali ti babae, boss. Ay, diyan ka mo. Nga maudod tadik ti lalaki. Baka no kayo ti rumaman ti luto mi. Alang mga rod, arat na imas. Mangal daw kayo, boss. Alala. Ado na kitipadan na nga customer manon name kas lasanda pampansinin. Noon pa ko ni, "Hi, kumusta kayo?" "Ay, apo mo mayor, ay apo konsyal." Ay, kay, nabakak ng mga bale. Dan tumanin sa baling eleksyon. Para kung sa nakalatan na po konsyal. Baka kakalpasan di termino ni Apo Mayor kat anak na ti pasublat na para mayor. Bukbukudan da. Kat napindas mo ti servisyo da. Apo konsyal. Bagay. Wala doon kahit ti kwartam. Talagang ano, di da kakayat na talaga di tao ka talagang hanggang ang mga Manong name saan ko nga pinabayadan? Apa ka di mo bayadan? Ito pala, kwartak. Di ko alam, naibusan. One boss, adot manging pawpawit kang ka. Apa, yung istorya kang ka ni Simon? Bon, boss. Ito pala, di kwarta. Saan nga may boss? Huwag gayam. Dino, boss. Gaman bayadan day tayak ti huweteng. Mano, boss? Salud-sudam doon ko na. Mo mati pagtatayak na 10,000 o 50,000. Sus, boss, na mga baka milyon. Napadasak na minsanin. Ngayon pinending na. Manong name pagyam niya manak ta talaga na sing pweden ti asawa. Talaga one chicks mo. Bakit mo? Uno, baklat eh. Napa mo nakidarlingan manin. Diyan kayatin. Uno may saka mo nga bakla. Ha? Ta. Madlaw mo ka di. Idin to ta. Nalaling ak idi. Nalaling itang imidi. Madlaw ko nga ron eh. Pangasim ha. San kan nga chichiks. Ngam na nga ron. Makirelasyon natin bakla. Uno laki. Simon, napadasa mo tinaminsan. Dandani ka na tay. Nakaramid ka ado nga basol. Layaw awang ka. Sam ko nulitan pa eh. Inik ka na tayo ni Apo Diyos ti tiyansa nga mangbalbali ti biyak tayo. Nagyaman na keng kan, Lourdes. Baglagid din ta. Samo yung naramaraman ti bagim. Noong naramaraman ko kumata, naglalaki ak mo. Kakaasi ko managitan nagtang. Yung baglagid din. Tas yung kong palubos nga na yung awanak gaboy ti kwarta. Sige.
tinaskan kat. Anda balay tayon, anda negosyo, barbareng na makaalak tumutun di bukod kong tricycle. No, kasi natin ginaganar ti negosyo, mga anak doon di bukod mo tricycle. Service pa yan, para iti pa naggatang, kada iti maluto, iti parbangon. Babayan ti negosyo mi, manong name nga dagdagasan, dagiti aggaputi amyanan, naggaputi abagatan. Adan manong name ti college ni June. Higher Christmas, iti ayan itan, dagiti duha babae nga anak mi manong name the Shirley Kenicheri. Wan, kaya nagtutuloy madlata manong name ti ganar, ti negosyo mi, no pinagsardeng idi, kapig sa iti lockdown. Ngayon kada gito'y manong name. Talaga no negosyo no makan. Awang problema. Naganar lata nga naganar at ang mga nakanayon ti tao. Awan lagi ti madi nga bisyo. Imbagdasahan nga bisyo pa iti asawak manong name. Uminom kagangi lang dita. Yung saan nga napan saan nga mapan magsugsugal kan saan mo nga chichiks. Na maminsan manong name talaga nga mabayan ti kwarta ket mayo awan ti tao. Ti kwarta nga may ganan na iti saan nga naglinglingitan kasla di mapupuutan nga agawan. Noong pahi nagapo iti nalaka nga pakataudan manunemi iti balay mi ken tinagpuunan mi ti negosyo. Imbilang ko deta nga nagbagapo iti nagrigatak gabuta. Nagrigata ka nagpanunot nga nangidulid. Nagpanunutak para iti masakbayan. Iriag dama manong name ni Boss Rumel, nagkandidato man idi na konsehal, mistil nga naabak. Tsaka mo. Ngayon talaga nga dulatad iti kwartana, siguro iti damag manong name. Kami ti asawak manong name na nagsak kamin. Awan hindi kiti dumdumteng pa nga problema ti biyag. Agawan na karod ti anos mo, manong name nga nangibasa, nang urnos, kalpasan nga nag-insent kang ka ti Italiana, ket siya, sabi ko ma, damat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak nga nakipagdengeg ka nakipagbuya. Sabi ko ma, agtultuloy, dato'y nga programa, tapnuwa, at doon kiti mangeg kapakasalitaan, napakaadawan iti adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag. Ito'y nga dagyaman nga pagaya mo, Lourdes.